Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Nihunong manggod na siya kaon. Unya day Miles, giunsa man nimong tubag si teacher. Akong giingnan nga, magparehas ko niya nga mag-teacher pod ko. Mayo lagi maka-eskwela tag college. Kung dili, ansa man nimo pagka-teacher bi? Nga pobre man ta. Ansaon man? Ang saon, Oh, naaman si Papa Francing B. Iya man jud kong baskulahon. Nakasulti mang good me. biyon sa man pagsulti si Papa Francine nimo bi. Nga, waman tay kwarta. Unya, dako man ang gasto ang college bi. Di ba, mako rin? Na. Ay nabog pagsulti pahin ana. Dako. Tiwas una mo sa inyong pagpaniud to. Kay naghuwat ko sa inyong bawnanan. Ako ning dadon sa akong pag-uli. Mura lagi to. Kuan ka nang nalain si mama ko rin, Diamonds. Nasukuto siya nako. Ambot lang ni mo kuya Dudu toy. Ikaw mang good. Gara-gara pag yun ka. Wala ramang good to. Lalaman jud to. Bitaw, Guro po ka mangayog suri ni Mama Corina na. dili di ay pwede iniguli. Magsuri ko ni mama inig abot dito sa ato. Magsuri ko. Ragke, pagsuri yun ah. Kaluoy sa akong mga anak. Nahibaw kong inosente sila sa ilang gipanulti. Pero walang sila masayod. Nga sa hilong, gisakitan ko sa akong napati nila. Wala ko ikalain o gikasuko ang akong napati nila. Pero gipati kong kaumaw sa akong mga anak. Nga ko di ini ang among kahimtang ni Francine. Kay mahimong babag sa ilang pangandoy ang among kakapos. Dini day ang imong suod nga higala nga ginganlan og Reggie. Di magulong tato na ako siya dadon din pero namugos man siya mo anhi kay gusto siyang makatultol sa tumbay. Unya, unsa may ang sulti? Wara. Unsay wara? Nga kuan. Nga wa siya manaway sa kagamay sa tumpayag. Nga gani gikumparar man hinuon niya sa ilang nakumbay. Hala, nga sa ato pa. Ay patiwasa sa ako. Wani pasabot nga giminusan siya sa atong payag. Ang iyara nga mas nakadaig siya niini. Nga bisan gamay pero malinawon og dili sama sa ilang nga dako man tuod apan wa ko nagkalinaw ang mga taong namuyo niini. Mao ba di ay? Oday. Oh. Nahilo man ka. Wa man. Siwa nga. Subo man kay nang naong nimo. Wara laki. Wa. Sulti gud. Kiingnan na siyang wa. Di kang kasapot. Oh. Day. Day Corin. Corina. Day. Wala si mamati na ako. Sundo na ko, be. Ayaw lang ko dugalain. Dili matingal ito ang ngayon mong ikasuko nga. Minsister ko nga ano ka. Kaya masabot mong nga doon na kay gitago. Sa pa, kung may problema ta, kinsa naman di ang mangitag sulbad o magsabot-sabot na ini. Di ba kita ragyapon? Corina? Sorry, Francine. Sorry. Wa kay angin pangayawan og sorry na ako.
dakila. Ganiya manggod sa pag-atod ako sa eskwelahan. Hmm. Naluoy ko nila ni Dodot og Miles, diyang ako silang giapungan nga na ni Utto. Kaya ano mo di ay? Ha? Pasabta ko kung ano. Pasabta ko day. Unsa? Maunay imong nabati ni Dodot ug Mais? O Francine, ug naluoy kayo ko nila. Gibati kong kauwaw sa atong mga anak. Nga kapusta. Ug di gyud makahatag sa bisan unsa ilang gusto. Ug nga ang atong kakapos mahimo hinuong babag sa ilang mga damgo sa kinabuhi. Ginoo ko. Hoy, Prasing. Dali. Are, ituna ng kabaw ni mo kay peting ni tao. Naughan man ito sa atong tunaan sa kabaw. Mao ni ako din sa may suba. Uy, Sing, ano ka? Murag labaw pamanggo sa Pirisanto ng naong ni mo. Saan ka? Paitan ning pobreta siyot no. Ha? Uy, pait mo lang. Muna'y giingon nga mas mayo pang dato. Kay na kang kwarta. Pero kitang pobre no? Wag yun. Uy. Wag siya makatawa, oy. Sa ngisi na lang, wag yun. Sing, nakadya, Sing. Hmm? Ikaw na akong gestorya, Sing. Nganong wa ka pa man magminyo isyot? Kuya, maputanan na mo, Sing, oy. Tukan mo sa tayo sa watay kaon. Bitaw. Bitaw siyot. Nganong wa ka pa man magminyo? Daghan kay gusto magigbinyo na ko, Sing. Mamugos binang uban, pero akong gibalibaran. Lami. Bitaw, pasig nagtuo kasi nga, nagkomedya ko ha. Tinawag akong isulti. Daghan kay gusto magigbinyo lagi untan ako. Namugos lagi ng uban, pero ako lang yung gibalibaran. Nganong imo magibalibaran? Ang, puro matiguang. Lagi mo katawa eh. Sakang mahal na rin mo katawa sigay. Di ba ka-upward? Kontento ka na ining imong pagpanguma din sa ato, siyot? Ha? Sa taputanan ni mo? Klaro harag to? Why? Siwa, klaro to? Di ba nangutana ka kung kontento na ba ko sa akong pagpanguma din sa to? Di ba mo to? Kadungog mo ka sa akong pangutana, ang gisuna pagyud kanimo. Tingsi ka lang. Klaro rin ako. Unya? Sa may imong itubag sa mga pangutana? Ang akong tumagsing. Akuan, kining kontento ra ko kay wa mo ko ilaing gibuhi kini ra mang akong binuhi. Sikulan ka niya pinuang eh. Piyaw ganita, sabre. Lisod kay sitag seryoso eh. Seryoso ko pras nimo, wa gyud reaction bisag muna ako pagmedya dre. Na, duha na ta. Oo. Watod kay pamilya nga gibuhi. Kay ikaw ram lang sang usa. Unya, kinsa may mutikad anang yuta ninyo? Kurek kising, kurek. Hmm? Kaya nga naman sing, ha? Ang tara man kag kontento ba ko ni akong kahimtang? Kwan. Ay, nakauna-una magudunta kong manarbaho dito sa Manila o sa Cebu ba ka? Uy! Nalabaw ko si Bo. Uy, tarong si Uy! Nga naman? Muuban ka? Ha? Isyot? Sino nga talagang umayang? Ako, Greggy. Uy, Sing. Ikaw mo ko din eh. Huwag man magsultis maya nga. Ikaw mo ko din nangita na ko. Dali. Dayon, Sing. Alita, sod. Di na lang ko so, Greg. Kay gikan pa ko sa gawas og nanimaho pa kong init.
Siya biya eh. Mura magkagdili amigo. Dali ni sud. Ari ta diri sa sud magstorya. Dali. Sige lang lagi, Greg. Sige lang. Musultin lang kog diretso kung sa akong tuyo nimo. Tuhan na eh. Um, Greg, Saan? Nagkadesisyon na kang manarbaho? Para ba ko'y amigo nga manager nga, gikastorya na ko, di pang gidugay. Nagpatabang siya na kong pangita og tao nga kasaligan. Saman, i-recommend ka? Ha, Pransing? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!